Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsan. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. 30 ka mga barangay gikan sa 9 ka mga lungsod sa central portion sa lalawigan sa Sugbo ang nakasinati og grabing baha nga midanyo sa mga kabtangan ug sa mga lubulupyo. Makadawat hinuon og ginabang ang mga apektadong residente nga naapektuhan sa maong baha. Padayon usab nga gisusi sa PDRRMO ang danyos nga gibilin sa maong kalamidad. Ania ang report. Ang mga apektadong lungsod naglakip sa Tuburan, Balamban, Compostela, Asturias, Dakbayan sa Danao ug Puro. Apan ang grabing naapektuhan mao ang Tuburan diin 13 ka barangay ang nasanapan sa tubig. Wa hinoy nakalas gumikan sa nasong kalamidad dito sa kalungsuran apan nahiusa ka lalaki ang naanod patay sa baha sa Dakbayan sa Danao. Samtang tulog ka balay ang totally washed out sa baha sa Tuburan. Suman ni Ritilen, tigpamaba sa PDRRMO nga nagpahigayon og forced evacuation ang mahingtungdang LGUs. Nakatala sila og 301 families or 1,288 individual nga gipabakwit gikan sa nagkadiyang evacuation centers. Sa Tuburan, 219 families sila kinadaghanan ang nag-evacuate. Sila man ang mas daghay barangay na apektuhan of 915 individuals. Sa 8 kabuok ka mga evacuation areas, isa sa mga evacuation areas nila dito is ang CTU, Tuburan ang ilang nagamit. Gibutyang sa PDRRMO nga magpadala ang PSWDO og ayuda sa mga nabahaan. Hinoon una nang responde ang mga LGU nga giabagan usab sa mga silingang lungsod. Gisusi pa sa PDRRMO ang danyos nga gimungda sa baha sama sa mga pananom sa mga mag-uuma sa mga lungsod nga napektuhan. Immediately, the provincial government sent our equipment and ang atong manpower dito sa Tuburan from provincial engineering and kita diri. In terms of our support, we were able to give rescue trucks, dump trucks, boom truck. Natay 10 kabuk personnel from Capital. Aside from that, ang atong task group Cebu, ang atong armed forces sa the Philippines, nagpadala po og suporta sa ilang mga military uniform personnel together with the vehicles. Kauban si Marlon Mirgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subay sa mga balita, moabot nga to sa 1,153 ka mga pamilya kung 3,579 ka mga individual ang direktang naapektuhan sa pagbaha sa lungsod sa Tuburan kagahapon. Apang gitataw sa Municipal Social Welfare and Development Office nga sa maong ginaghanon gibase lang sa mga tao nga nada ngadto sa evacuation centers. Si Chelo Valiera sa report. Gipahibaw ni Cherry Dumangon, hepe sa Municipal Social Welfare and Development Office, nga ang 1,553 ka mga pamilya o 3,579 ka mga tao gikan sa 6 ka barangay diin apektado sa pagbaha. Iyang gipasabot nga sila lang ang nagda sa mga evacuation center sa 6 ka barangay. Labing apektado ang Barangay Poblacion 8 nga miabot sa 905 ka pamilya kung 2,610 ka tao ang direktang apektado.
Gisundan kini sa Barangay Mangga nga adunay 130 ka mga pamilya o 531 ka mga tawo. Out of that, sir, as of our data lang sa among evacuation, we do have 6 barangays nga nag-evacuate jud mi. Hinoon gipasabot ni Mayor Danilo Diamante sa lungsod sa Tuburan nga posibleng musakap ang gidaghanon sa mga apektado. Gihulagbay sa mayor nga grabe kaayo ang pagsaka sa tubig nga gani misud sa kabalayan. Karon nanas atong kay atong along the road tanan na may evacuation center. So dito nato ipandala nya atong giasikaso. Mapasalamaton si Diamante nga may mga truck nga mitabang nga maoy gisakyan sa mga mulupyo nga nag-rescue. So himbalhin ko sakay ko dito. Dito ko muhangyo ako nagpaila ko mayor ko sa Tuburan nga tabangan nato kada kang kinanawag sa mga rescue hunon. So mo among gigamit pag pang-rescue pasakay sa mga tao. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Sa Danao City, usa ka trabahante ang patay human maanod sa sapa kagahapon. Pipila ka mga barangay sab ang napiktuhan sa pagbaha. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa rescue operation sa mga otoridad kagahapon sa barangay Ginakot, Danao City. Usa ka misis nga naglungag neto higayuna mo'y nabilin sa ilang balay dihang misaka ang level sa tubig sa sapa. Ang iyang bana una nang nakaluwas sa iyang ugangan o gitabangan sa mga rescuers aron makuha ang asawa. Apektado sa pagbaha sa Danao City ang barangay Tabok, Ginakot, Suba ug poblasyon. Gumikan sa pag-uwan sa Bukirang Bahin, habig na sa lungsod sa Tuburan, mi-overflow ang Tangon River, usa sa labing dakong sapa sa Danao. Ubay-ubay nga mga nagpuyo kilid sa sapa ang gi-rescue sa mga otoridad. Sa barangay Tabok, muabot sa 30 ka mga households ang gipabakwit. Mga bata rin siguro, bakwit. Kung nalulupan, gano'n niya, sir. Oo, kanin. Kaya kung nalupa para siya, apil. Tuyo ka naman dyan, isla naman eh. Katuloy pinakagrabe nga baha, sir. Taas na kayong tubig. May gamayng party sab sa riprap nga nagusbat tungod sa bulog sa tubig. Kagahapon sa buntag dinhi sa barangay Tabok nga atong himutangan, maayo man kuno ang dagan sa panahon apan kalit lang nga mitaas ang level sa tubig sa sapa ug gani milapaw na dinhi sa riprap nga atong gibarugan. Sa kakusog sab sa volume sa tubig nangaluka kining mga punuan sa manalang niining dakong kahoy sa Jimilina. Si Ginang Virginia ug iyang pamilya among naabtan nga pauli na gikan sa barangay hall kay ang mga naapektuhan sa baha gipanghatagan og ayuda. Temporaryo siya nga miistar sa usa ka gitukod nga gym human maanod ang iyang balay sa may sitio Bagunan, Barangay Tabok. Na-emosyonal siya sa nahitabo ug nabalaka kun asa paingon samtang nagkaduol ang Pasko. May hinatag sa Ginoo na mo pinaskuhan, ingon ani ra gyud, sir. Hindi sura ultimo higdaanan wala na gyud. Samtang patay human maanod sa baha, si J. Warren Almaden, 27 anyos, taga Bukirang Barangay sa Lawaan. Sayo sa buntag siya mibiya sakay sa iyang motor aron mo trabaho sa Lapu-Lapu City. Sa silingang barangay sa Ugis, nakit-an ang motorsiklo apan missing si Warren. Hapon na nakit-an nga halos matabunan sa naanod nga gapnod ang patayng lawas ni Almaden, mga kapin sa 10 kilometros ang gilayon kundiin nakit-an ang motor. Ikot lang ako when we had an interview isa nga kanang ayun na lang og duty kay maglain mga panahon. Ana lang daw ko siya duty lang daw yung kuno siya sayang daw. Sa Mountain Barangay, sir, mga kuwan pa daw mga 3 to 4 o'clock sa kadlawon diha na ning kusog. Misaad ang City Hall muabag sa pamilya sa namatay. Maayo na ang dagan sa panahon sa Danao apan di kuno angayang mo kumpiyansa gihapon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Motorbangka nga giluwanan sa siyam ka mga mananagat nga taga Talima, Olango Island ug gikan sa Palawan aron managat na tikyaog. Siluan mayroon din sa report. Kasamtangan karong luwan sa usa ka cargo vessel nga may biyahe paingon sa Iloilo ang siyam ka mga mananagat nga sakay sa natikyaob nga motorbangka. Sa telephone interview sa usa sa mga mananagat nga si Ephraim Patalinghog, iyang gibutyag nga padung naunta silang muuli sa Talima, Olango Island. Nanukad sila sa Kaluya Island, palabang naunta sa Boracay Island alas 9 sa buntag kagahapon, dihang kalit lang mihuros ang kusog nga hangin ug midako ang bawd.
Decision ko nga ari miagi na lang sa anini paingog Iloilo. Mao to nagpapabor ko sa hangin o sa baon niya. Waman mapagpahin sa upan akong kauban, waman matimbangi, na largo man inog kakwib. Gipaning kamuta nilang makagawas gikan sa natikyaob nga motorbangka ug gisigurong maluwas ang tanang mga kauban tungod sa kakusog sa bawd ug paningkamot nga makatungtong sa natikyaob nga motorbangka. Nasamad ang ibabang bahin sa mata ni Efraim Patalinghog. Ako gisiguro, ako gipangyapo ang mga tubig, crudo, ako gigayag pisi, ako gisikot ang mga container sa tarik para nga mulutang ang pamot para makatungtong-tungtong ni kay simple kuyawal ni kay nakukunlaon pasig na ay pating. Usa ka cellphone, flashlight ug pipila ka mga gagmayng butang lang ang ilang nada ug mao kini ang ilang gigamit sa pagkontak sa taga Coast Guard ug pagsenya sa mga moagi nga barko hangtod nga sila naagian ug na rescue. Padung na sa Oila og Iloilo, so dadon na pud sila diri sa atoa. Muna karon padayon ang atong communication with the Coast Guard na para atong pag-arrange na po sa pagbalik nila diri sa atoa. Matod ni Talima Barangay Captain Virgilio Danyo, ubay-ubay sa mga mananagat sa ilang barangay ang mulabang paingon sa Palawan aron didto managat. Hinuon sukad masinati ang pandemya, regular silang gipaubos sa COVID test, matag uli nila sa isla. Mao mga ngardatita magpanam po ka di. Kakuan mapas mo po di mainon nungdan nga sila nabot po dito. Bumikas ka lisod. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka pulis gibanhigan patay sa riding in tandem dito sa sitio Porok Manga, Barangay Dumlog, Dakbayan sa Toledo. Pasado las 9 kagang buntag, ang biktima giila nga si Police Staff Sergeant Jerfil Opeña Jolina, 44 anyos, ug lumulupyo sa naasoy nga Dakbayan. Sa initial investigation sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo, nakadungog ang mga lumulupyo og buto-buto sa armas di fuego. Mao nila nakita nga nahagba na ang biktima tapad sa iyang gimanihong motorsiklo. Samtang gingong duha ka mga lalaking riding in tandem ang mga suspect sa misibat human sa mong hitabo. Padayon pang kapulisan sa ilang investigasyon sa naasoy nga krimen. Ang isyu sa basura ang usa sa gitumbok nga nakatampo sa nasinating mga pagbaha tungod sa pagtipon og pagkabara sa agianan sa tubig. Gamay pag-uwan lang mutub-udayon ang tubig sama sa netabo sa syudad ug sa ubang mga dakbayan ug katungsuran ni atong nakalabay mga buwan. Busa usa ka lapad nga pagpanglimpyo o citywide clean up ang himuon karong Sabado. Ang limpyo nga sugbo program gipasugdahan sa Cebu Coastal Management Task Force, DENR, DPWH ug ubang mga sektor. Gidasig ang pagpakabana sa katawhan alang sa kalikupan. This is cleaning up with protocol consciousness. Because cannot be cleaning up irresponsibly, then we ended up being too near to each other, embracing and causing problem for COVID. Mananagat nga taga Katarman, Mahayahay 2 sa Liloan, Cebu missing. Padayong gipangita sa mga tinugyanan sa Cebu Coast Guard si Nilo Sancover. Mibiya si Sancover ni atong Nobyembre 30 ug nagpalawd hangtod na sa kadagatan sa San Francisco, Camotes. Apan ang bangka na lang ang nakitaan ni atong pagka Disyembre 1 sa alas 6 sa buntag. Naka-blue sweatshirt ug cargo pants si Sancover. Sa mga nakakita o nakaila o kaha, kung asa kini madagsa, palihog sa pagtawag sa 0931 0010137 o 0963-8758-657 ug pangitaa lang si Liza Sancover Ejercisto. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Susama sa gidaghanon sa usa ka buwan nga uwan na niadtong Marso ang nasinati sa mga lungsod sa Tuburan, Balamban ug Asturias kagahapon adlaw, sud lang sa dulan sa duha ka oras ang uwan mo hinungdan sa grabing pagbaha nga nasinati sa maong mga lungsod matud pa sa Pag-asa Visayas. Si Luan Mirondina
adunay live report. May Yes, Bob, extreme rainfall event sulod sa dulan duha ka oras ang nasinati sa Tuburan, Asturias area kagahapon sa buntag. Kana ang paghulagway sa Pag-asa Visayas gani series of warnings ug thunderstorm advisories ang ilang giluwatan kagahapon. Base sa rain rate sa radar sa Pag-asa Visayas, moabot sa 18 ngadto sa 54 mm per hour ang uwan sa Balamban, Asturias ug Tuburan area gikan sa alas 5:45 sa buntag hangtod sa alas 7 sa buntag kagahapon. Ikatandi kini sa 90,000 drums ngadto sa 270,000 drums sa tubig nga nabubo sa dapit ni anang mga orasa, usama sa usa ka buwan nga uwan nga nasinati ni adtong buwan sa Marso. Sa maong mga oras usab, posibleng nasinati sa dapit ang buhawi o tornado. Ang atuang radar dili capable nga mo-detect og tornado. So nag-issue lang ta og thunderstorm warning. Ang thunderstorm includes possible occurrence nga mga features niya nga heavy rainfall o kanang tornado or even straight line winds o unos. Dugang ni Kiblat, gawas sa nasinating kalit ug kusog nga pagbunok sa uwan sa sayong buntag sulod sa dulan duha ka oras, way hunong usab ang pag-uwan sa naasoy mga dapit nga nagsugod pa sa kadlawon ug nahunong lang pagka alas 11 sa buntag. Dako kay factor in consider na to ang mga kahoy o ang prolonged rain nga masaturated ang yuta nga dili na kayo pa higop og tubig nya kusog na kayo ang bulho padung sa downstream. So mao nang possible ang muapaw o overflow ang river. Matod sa Pag-asa, masinati na hinuon ang arang-arang nga dagan sa panahon karong adlaw hangtod sa weekend. Apan dili angay mukumpiyansa kay masinati gihapon ang kalit nga mga thunderstorms. Bob, gipasabot sa Pag-asa nga grabe ka dynamic ang kadagatan sa Western Pacific. Ilabi na sa nasinati karon nga La Nina phenomenon. Hinungdan nga bisan pa man kun wala kitay nasinati nga weather disturbance, posible gihapong masinati ang kalit-kalit nga mga thunderstorm. Busa ang ilang pahimangno nga kanunay magmatngon o kanunay magmonitor sa mga weather advisories. Bob? daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Samtang nagkadawat og report ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Tuburan sa nahitabong mga landslide sa bukirang barangay sa lungsod. Si Chelo Valiana sa report. Karon ang buntag na dawat sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office ang taho nga may 8 ka barangay nga apektado sa landslide. Nakapadana si Cherry Dumangon, hepe sa Municipal Social Welfare and Development Office, sa iyang mga personnel aron masusi ang kahimtang sa mga nagpuyo sa dapit. Usa niini ang barangay Mag-Antoy. Nasayran usab ni Dumangon nga gisanapan sa tubig ang Bakyawan Elementary School. Mato ni Richard Hernandez, hepe sa LDRRMO, nga gisusi pa kini sa taga-engineering personnel. May mga heavy equipment nga gipada si Mayor Danilo Diamante sa mga lugar din na hitabo ang landslide apan dili pa kini. Kaya nanatay mga sakop sa engineering o katong kauban nga atong ipasuri ros kabukiran mga report lagi as with regards to landslide, no? Pero ang kalsada nahunlak, di magyan. So ang atong gihimo diharon nga bisag maka-agilan atong mga habal-habal kaya ang atong mode of transportation dito sa ibabaw habal-habal man. Lakip sa ipasusi ni Hernandez ang mga dapit nga may kasagingan o kamaisan nga apektado usab sa pagbaha. Gahapon na sentro ang rescue operation sa Andam, Tuburan, ang barangay Poblasyon 8 diin daghan kaayo ang apektado sa baha. Miabag ang kapulisan og sakop sa kasundaluhan sa rescue operation. If ever naagitay mga flooding incident mo ginay numero 1 natong masud sa atong hununang when it comes to Tuburan, barangay 8. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Dulaan sa 13 milyones pesos nga balor sa mga butane canister ug mga LPG tanks ang nasakmit sa mga agents sa National Bureau of Investigation kagabi sa Dakbayan sa Talisay. Gikan kini sa tulo ka mga dapit nga giilang illegal nga butane refilling station sa Barangay Kansuhong, Tabunok ug Haklupan. Siyam ka mga tao usab nga naabtang nag-refill ang mga nasikop. Matod sa taga NBI 7 nga nakadawat sila og reklamo kalabot sa operasyon sa maong refilling stations. Hinungdan nga pinasubay sa search warrant ang gihimong operasyon kagabi.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Walay natala nga bagong kaso sa COVID-19 ang Danao City. Nga doon na karoy siyam ka mga aktibong kaso samtang mga patakaran sa pagpahigon og misa de Gallo sabutan sa mga otoridad o mga kadaguan sa simbahan. Ang report ni Nico Serino. Zero o walay nadugang nga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Danao City. Gumikan niini, pabiling siyam ang aktibong kaso karon sa Dakbayan. Sa kinatibukan, doon na sila'y 369 total confirmed cases, kundiin 336 niini naka-recover na ug dunay 24 nga namatay. Apan matod sa mga otoridad, di angayang mulugak sa pagpatuman sa mga health protocol. Sige ta og remind sa kuan sa publiko. Then we have several ordinances and EOs. No, pinaka-latest na mo is ang videoke. Hingpit nang napasar sa syudad ang ordinansa nga mag-ban sa videoke Lunes hangtod Biyernes ug adlaw nga Domingo. Samtang tigumon pa sa city officials ang kaparian sa syudad aron hisgutan ang kabahin sa pagpahigayon sa misa de Gallo. Matod sa task force, uyon ra ang mayor nga mahinayon kini apan mopatuman gyud sa health protocol. Based sa order ni mayor, okay man siya for a misa de Gallo, but it should be dapat masunod lang yun ang minimum health requirements. Then okay naman po dato mga simbahan din. Sa pagsusi namo sa simbahan kaganiha, ilagyod gi-require ang pag-disinfect sa mga manimbahay sa dili pa mosulod. Samtang distansya o naglagyo gyud sa usag-usa ang mga tao. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 22 ka adlaw na lang Pasko na apan nagpahimangno karon pa lang ang Bureau of Fire Protection nga likayan ang paggamit og mga paboto o firecrackers. Gisugdan na sa Cebu City Fire Office ang pagrekurida sa madapit sa Dakbayan, Subo gamit ang ilang mga fire trucks o public address system. Ipahibaw sa mga bombero mga tao sa kapiligro sa mga pabuto. Sa record sa Cebu City Fire Office sa nakalabayng tuig, ikaduhang firecrackers nga hinungdan sa sunog. Ipasabot sa tigpamaba nila kang pagrekurida usa ka pamagi aron malikayan usab ang close contact sa mga tao nunod sa nasinating pandemic. Ug mahimo among gi-discourage ang publiko sa paggamit og mga paboto kay unang-una in conjunction with the DOH advocacy also nga kung pwede atong likayan ang paggamit niya na. Human sa 43 katuig nga pagpuyo, nahukman na nila ni Miguel Villamor, 63 anyos, o Leonora Barangan, 60 anyos nga magpakasal. Gipasabot sa duha nga tungod sa kawan-un, wa sila makapakasal. Ug karon nga aduna na sila'y tulo ka mga anak ug tulo usab ka mga apo. Apan tungod kay rekisito man ang marriage contract sa pagkuha sa SSS pension ni Miguel, kinsa usa ka kanhi security guard, midangop sila sa City Hall aron makasal nga libre. Apan gitataw sa duha nga bisan pa man sa kahinog sa ilang pangindaron, wa makibhangi ang ilang paghigugma sa usag-usa. Anta nga magpadayon sangtod. Mauwa na to kay mga tiguang ang saon nga kinahanglan man gyud niya. Atensyon mga traditional PUJ operators, mamahibog hapon nga makaproseso sa ilang mga papilis sa ang langga sa subling pagbalik sa karsada. Kinihuman na mipagawas og memorandum ang task force jeepney ngadto sa LTO, LTFRB o City Traffic o Transportation Office nga nagmamahimo na nga makaproseso ang mga jeepney operators kinibisan o gihunong na ang one-stop shop. Samtang gipadayag sa Pangulo sa Task Force sa Jeepney, Konsehal James Anthony Cuenco nga 80% ang tsansa nga matugutan ng mga PUJ gikan sa ubang mga local government units nga makasud sa Dakbayan. Hinong gikatakde niyang iduso ang maong rekomendasyon ngadto pa sa mayor. 80% possibility because for now mo lagi wa pa man gyud puno na to ang quota for Cebu City. So, it will help complement ang atong transportation access. Kung katong mga gikan sa Talisay, Mandaue, Lapu-Lapu can enter Cebu City.
Balik normal na ang operasyon sa munisipyo sa Hagna sa lalawigan sa Bohol. Ingon man usa ka pharmacy o private hospital human kini ma-disinfect gumikan na expose ang mga personnel o mga staff sa usa ka doktor nga usa ka COVID-19 patient. Matod ni Hagna Councilor Anthony Aniscal, gipaimbestigahan na sa sangguniang bayan nga kung doon na may kalapasan nga nahimo ang maong doktor. Sumapa usa ka visiting physician kini gikan sa Cebu ang maong doktor kinsa miadto sa pribadong hospital ni atong Nobyembre 23. Nag-swab test siya ni atong Nobyembre 25 kay gikinahanglan kini sa iyang pagbalik dinhi sa Sugbo. Bisan wa mugawas ang resulta sa iyang PCR test, mibalik siya sa Hagna ang maong doktor aron magpahiga og follow-up check-up sa 28 ka mga tao. Apil na ang kapitan human sa check-up mitambong pakiniog meeting dito sa munisipyo. Ang doktor naka-quarantine karon sa Tagbilaran City samtang gipahigon ang contact tracing. Kagahapon nasuta nga nagnegatibo sa COVID-19 ang 28 ka mga first generation contacts sa maong doktor. Gihangop sa Banay Garcia ang pagbasura sa Sandigan Bayan sa mga kasong kriminal nga iyang giatubang sa pagpalit sa Balili property ato sa una niyang pagpupot sa kalungdanan. Mapasalamaton si Governor Gwen Garcia nga human sa 8 ka tuig gipakawalay bili sa korte ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act nga kaso pato kaniya og sa laing 7 pa. Si Attorney Cristina Garcia Frasco, anak si Gobernador, mitag sa tagsa pagtumbok sa desisyon sa Sandigan Bayan nga mipakaway bili sa kasong malversation of public funds, Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug uban pa. Usa sa gihimong basihanan sa Sandigan Bayan nga walay nakit ang kalapasan ang Commission on Audit sa pagpalit sa lalawigan sa luna sa Balili property. Ang 600 pesos o 600 pesos nga per square meter nga Balili property sa pagpalit nini. Kaniadto karon mobalor na og 7,500 pesos per square meter. But ang korte na mismo niingon na the prosecution utterly, clearly, and unequivocally failed to prove its case. Kung ang imong reputasyon gubon bilang imong reputasyon hasta in town sa imong pamilya. I'm also happy for the 7 others. Dugang 19 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas kagahapon. Sa mga highly urbanized cities, 8 ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, usa sa dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang way bagong kaso nga natala sa Mandawi City. Tungod ni ini, miabot na sa 10,663 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,624 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug pabiling 2,663 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, walay nadugang sa Bohol, 5 ang napuno sa Cebu, 5 usab sa Negros Oriental ug wala say bagong kaso nga natala sa Siquijor. Tungod ni ini, misaka na ngadto sa 24,205 ang confirmed cases sa Rion 7, 944 ni ini mga active cases. Misaka na usab sa 21,871 ang recoveries human sa nadugang nga 154 nga mga nangaayo, apan miabot na sa 1,390 ang mga nakalas. Sa Pilipinas, misaka na sa 434,357 ang mga kaso, 399,005 ang mga naka-recover, 26,916 ang active cases, ug 8,436 ang mga nakalas. Samtang miabot na sa 64,508,746 ang global cases, diin 41,515,472 ang mga naka-recover ug 1,492,998 ang mga namatay. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, gipasiga na ang higanteng community Christmas tree sa Dumaguete City. Aduna kini gitason nga 35 metros ug simple lang ang disenyo. Apan alang sa kadagkuan sa syudad, kini maoy nagbanwag sa katawhan aron makabangon gikan sa mga pagsuway. Nunot sa nasinating pandemya, ang Christmas tree gipabarog sa City Ball Field nga gidayan-dayanan ug mga bituon sa nakadiiyang gidakon ug bulok. Isugan kini sa mukabat 650 LED light bulbs. Sumala sa City Tourism Office,
recycled materials lang ang gigamit aron makahatag og kamaya sa katawhan bisan pa sa mga pagsuway karon. Gawa sa Christmas tree, makita usab sa dapit ang mga replika sa nagkadaiyang wildlife ug mga gasang sa Kabisayan ug Negros Oriental. Maong lingaw kayo ang mga bisita sa pagpakuha og selfie ug mga groupie sa makabibihag nga mga atraksyon sa syudad. Apan gisiguro sa mga opisyal pinaagi sa pagtabang sa task force ug sa kapulisan nga masunod ang gipatuman nga mga health protocols sama sa saktong pagsulob sa face mask ug social distancing. Sa ingon nga dili mosulbong ang kaso sa COVID-19. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, December 3, 2020. Padayon tang monitor sa usa ka low pressure area ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa poblasyon Albay. Ug sa pagkakaron base sa analysis ubos gihapon ang kahigayunan niini nga mahimong usa ka bagyo sa mosunod na 24 ka oras. Samtang ang tail end sa frontal system ang nakaapekto usab sa eastern section sa northern ug central Luzon ug amihan ang nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Samtang mga probinsya sa central ug eastern Visayas makasinati lang og mga panagsang pagpanag-om ug patak-patak na pag-ulan dala sa atong localized thunderstorms. Alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website o kanang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan kini si Netherlands sa letrero Delphine. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. O 22 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.